Nagsugod na ang pagpangampanya sa mga kandidato alang sa 11 parliamentary election sa BARMM. COMELEC-BARMM nagpasidaan na sa mga kandidato nga sundon ang mga election campaign rules aron malikay sa election offense. Ano ang report ni Efren Mamak? Nakapaskil na sa mga kadalanan ang mga campaign posters sa pipila ka mga kandidato sa Cotabato City adlang Huwebes alang sa first 2025 BARMM parliamentary elections. Kini human formal na nagsugod ang campaign period nga mulungtad hangtod October 11. Pipila ka semana una ang election day sa October 13, 2025. Gipasabot sa COMELEC-BARMM ngadto sa mga kandidato nga ang maong campaign paraphernalia angay kining ipaskil sa mga designated common poster areas ug mosunod sa rekomendasyong size nga 2 by 3 feet aron dili matanggal. Ngayon, kung yung mga posters natin na sumobra sa size na yan, definitely it will be removed and we can be prosecuted for that. Gawas sa mga poster, kamatig na nasab ang campaign rally sa mga political aspirants sa Cotabato City kung asa ilang gipadangat ang ilang mga plataforma. Apan, kung ugali mangampanya sila sa social media, dunay regulasyon ni ini. With regards to the social media, dapat nakarehistro po yung ating accounts. All of the regional parties and the district representative must have registered their accounts. Otherwise, kung magpo-post sila ng propaganda, the COMELEC will initiate its removal from the social media. Lakip sab matud pa sa mga ginabawal karong election period ang pagpahigayon og infrastructure project. Ilabi na kadto nga napa sa gobyerno. Angay sab mosunod sa rules and regulations kalabot sa propaganda sa tri-media. Kalabot sa pagbaton og bodyguards nga dunay armas, gikinahanglan nga dunay certification ni ini. Our candidates should apply exemption from the Gun Ban and Security Committee. Kailangan may exemption yan. Otherwise, they will be apprehended and of course, they will be charged with violation of our election laws. Nakigalayo na ang COMELEC-BARMM sa AFP ug PNP alang sa pagpatuman sa hugot nga seguridad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.